Pero makita ni Magsun, grabe makadaig, grabe makalukso, grabe makasayaw. No, praise the Lord. Usap ka, ang akong gibati mga igsoon, usagid ka, grabe nga kalipay nga nakita na ko nga ang mga kabatapunan, aduna gayoy tinguha diha sa pagsinati sa presensya sa Dios. So usa ni kadako nga kadakugan mga igsoon. So karon kapuntagon ani ako mga igsoon sa usa ka mensahe naka-schedule at kini siya mga igsoon sa first Sunday, pero ako na lang i-advance karon tungod kay nagibati nako mga igsoon nga kinahanglan pinako siyang ipadayag tungod kay usa ni siya kasinatian mga igsoon sa kung kinabuhi nga maka paambit ko kaninyo sa usa ka dakong butang nga gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Dili lang sa akong personal na kinabuhi ko, dili sa kinatibukan nga church sa crossover. O dili lang sa kinatibukan nga church sa crossover, o apil na ubang mga kasimbahanan mga igsoon nga ang tinguha maulamang gayon ang pagpasidungog sa tukuhin ng Dios. Amen. O kini karong kapuntagon, kini atong gibasa mga igsoon nga bersikulo, usa kini siya ka mensahe mga igsoon nga daghang mga butang nga pwede ipadayag sa atong matag usa ka kinabuhi. Dunay mga daghan nga mensahe nga pwedeng ipadala diri kanato karong adlaw. Pwede kini siya nga maong bersikulo nga magpadayag kanato aron sa pag-andam sa itong mga kinabuhi sama sa ginahitabo kang Ginoong Hesus nga giandam siya alang sa iyang kamatayon, alang sa iyang paglansang dito sa cross. Kung ato gisang basahon ang kinatibukan nga bersikulo, usa kini ka preparasyon nasama sa usa ka kanang gitawag og kultura sa mga Hudiyo nga ang usa ka patay kinahanglan gayud siyang diguon sa pahumot, dihugan sa pahumot. Kini siya nga mensahe nagpadayag diana. Or kini siya nga mensahe, kini siya nga bersikulo pwede nga magpadayag kanato mga igsoon og mensahe sama sa usa ka bililhon kayo nga butang nga gi-offer or gihatag aron sa pagpasidungog sa usa ka hari. Or either kini siya nga bersikulo mahimo kini siya nga magpadayag og usa ka mensahe kabahin sa kinabuhi sa mga katawhan nga padayon nga nagtinguha nga nag-ingon sa ilang kinabuhi nga magatuo ug magasimba sa Dios apan ang ilang mga kasing-kasing sukwahi sumala sa ilang tinguha sa pagpasidungog sa Dios. Or kini siya nga mensahe magapadayag kini og usa ka bililhon kayo nga butang diin gibuak mga igsoon sama sa usa ka alabastro nga gibuak aron ang sulod niini mahimong panalangin ngadto sa mga katawhan nga ania niini mapunglawak. Ug mo focus ako mga igsoon diha niining word nga gitawag og broken, pagbuak. Sama sa gihimo sa kababae nga nagdala sa tipod nga alabastro. Gibuak niya ang maong tipod ug gibukbuk ang pahumot sa ulo ni Ginoong Hesus. Kining pagkabuak mga igsoon or broken or broke or break, kung may mga mag-break sa diyang actual niya kini sa pagbuak. Ang pagkabuak mga igsoon mahimo kining usa sa kahigayunan nga usa ka butang mapikas-pikas ngadto sa mga piraso or ingotag ma-damage nga sama sa usa ka vessel or sama sa usa ka plato mga igsoon usa ka baso nga sa diha nga nabuak kini magkabahin-bahin ngayon kini mabungkag ngayon kini ug nakoy gipaldayag gipakita diha na usa ka picture nga sa diha usa ka plato usa pa siya ka tipo ug sa diha nabuak siya. Ang pagkabuak mga igsoon kasagaran kini siyang mahitabo sa dihang aduna sa usa ka butang sa dihang adunay impact nga mahitabo pang o nahulog kini dunay impact mabuak o dunay pressure nga imong i-apply niini sama sa usa ka butang nga imong i-apply niya og kusog kayo nga pressure
or dunay gitawag og kusog nga imong gi-apply niini o kini siya nabuak or naputol. Tungod kay sa English nga word, ang word na broken is something like nga nagbuba siya or na-damage siya or may nguntan siya, naputol siya. Sama sa usa ka relasyon nga naputol, sama sa usa ka butang mga isa kadina nga naputol, sama sa usa ka kadina nga nabungkag. Sa dihang adunay pressure nga gi-apply alang niini. Basically, broken things ang mga naguba or nabuak nga mga butang, gi-consider na gina siya nga scrap. Wala na siya bili. Or doon naman na siya bili, gamay na lang yun kayo siya bili. Or may mo siya itawag og useless. May mo not worthy, wala na siya bili, wala na siya bisan kung sa mga igsoon, kung kini siya nabuak o kini siya nabungkag. Doon ay mga butang nga sama niini. Nasa diya, mabuak kini, wala na siya bili, dili na siya magamit, dili na siya mapuslan. Apan doon ay mga butang mga igsoon, sa dihang kini siya nabuak, o sa dihang kini siya naputol, mahimong kini siyang i-transform or mahimong kini siyang i-reform or pumahon pag-usab aron mahimong usab ka maanindot nga butang aron siya mahimong ma-upgrade or mapataas mga igsoon ang ihang valor or ang ihang value. It can be reformed or it can be transformed to upgrade their value. Doon ay mga butang nga sama niini, sama sa mga material na nagamit og bulawan, sama sa mga material na nagamit og silver, sama sa mga material na nagamit og unsa nga mga mahalon nga metal, nga kung kini siya mapuak, pwede nimo siya i-transform, pwede siyang mapurma og usa ka bililhon nga butang nga sama sa usa ka pamaagi mga igsoon, nga bisan pag kini siya napuak sama sa usa ka baso nga nabuak, nga pwede nimo siya i-transform into kanang gitawag og klase sa butang nga mas taas siya og value sama sa gihimo sa mga katawhan mga igsoon sa kining gitawag og mga kaigsuonan nato sa nasod sa Japan nga gihimo nila kining kintsugi. Usa kini siya ka klase mga igsoon sa art nga gihimo nga usa ka cup nga nabuak gihimong tibuok pagbalik pinaagi sa pagbutang niini og bulawan aron kini siya sumpayon pagbalik o mao kini siya nakapataas sa iyang value, nakapataas sa iyang presyo, nahimo siyang mas mahal, nahimo siyang usa ka bililhon o usa ka maninot nga butang nga pwede siyang magarepresentar sa usa ka recovered nga item o sa ka kanang gitawag transform nga usa ka butang nga nahimong nitaas ang iyang value. Ug dunay mga butang mga igsoon nga gitugot kayo nga mabuak aron sa paghimo sa ihang katuyuan, aron sa pagtuman sa katuyuan alang niini. Sa dili pa mo padayon sa kumisahi dadto sa tamo sa usa ka istorya. Usa ka istorya mga igsoon, adunay usa ka bugtong anak nga lalaki sa usa ka adunahan nga tawo. Kung nangayo siya regalo sa iyang amahan, imo siya, pa, sa akong sumaran sa akong adlaw nga natawhan, mangayo ko nimo og regalo nga kabayo. Kanang kabayo nga dako kayo kanang gitawag og mula. Kay gusto kong magsakay og kabayo. Ug tuod man kay ang iyang amahan adulahan makapalit gid siya og iyang giregalo sa iyang anak. Ug sa dihang giregalo na niya siya mga siyang anak, ang iyang mga kasilinganan ug mga kaamiguhan, ilag yung gidayeg ang amahan. Ug imo masab ilag yung giingnan ang anak pagkabulahan gid mo nga anak. Pagka-bless gid nimo nga anak tungod kay nakaamahan ka ug naghatag ka nimo sa gibagayo nimo nga regalo usa ka nindot kayo nga kabayo. Apan subok kay nga palandungon mga igsoon. Tungod kay human sa iyang kasumaran sa adlaw nga katawhan pagkaugma, sa dihang gusto na niyang sakyan ang kabayo, gipatiran siya sa kabayo mga igsoon ug naiko ang iyang duha ka tuhod ug nabuak. Ug nahitabo ang anak, ang bugtong anak, pinanggang anak, dili na makalakaw, kinabuak ang tuhod, gipatiran sa kabayo.
Ug ang iyang mga silingan nga nigdaig sa maong batan-on, nigdaig sa amahan, ning adto na pud sa ilaha, giingnan na pud niya ang iyang aman, pagkawagi swerte sa imong anak. Ginagaluhan ang tani mong kabayo, apan karon di na hinuon makalakaw. Pagkawagi swerte ni mga pagkaamahan. Ug nagtinuod man mga igsoon, na manahinuktok ang amahan, ug yatiman ang iyang anak, hangtod nilabay ang mga panahon, ug niabot ang usa ka dakong panahon nga gikinahanglan sa ilang nasod, tungod kay adunay dakong kupat nga kinahanglan sa gubagon sa ilang nasod. Ug ang tanan nga mga batan-on nga mga lalaki gi-recruit mga igsoon aron dalhon aron himong sundalo. Ug ang mga anak sa mga kasilinganan nga mga batan-on nga lalaki na recruit na dala nato sa panggubatan. Ngadto sa Iran. Ug sila dito mga igsoon nakigubat. Ug ang uban nila wala na nakauli. Ug ang iyang mga silingan ni adto na pud sa iyang silingan nga mahali siya pagkaswerte sa imong anak. Ang among mga anak tuwa dito sa panggubatan ang uban na makauli pero ang imong anak nagpabilin. Tungod kay dili siya mahimong sundalo kay buak siya tuhod. Dunay katuyuan ang mga butang mga igsoon sa tong kinabuhi. Posible nga dunay nahitabo nga usa ka butang mga igsoon nga nakapabuak sa imong kinabuhi apan dunay katuyuan ang Ginoo nga gitugot kini. Tungod kay ang tanang butang maayo para sa mga katawhan nga padayon kanahigugma kaniya. All things work together for good for those who love Him. Amen ba mga igsoon? Ug ang Dios sa atong adlaw-adlaw nga paglakaw mga igsoon sa atong pagkinabuhi, maghimo gayon siya, magbutang gayon siya og pressure sa atong mga usa ka kinabuhi or even broke us nga pwede nga mubuak sa atong mga kasing-kasing mga igsoon. Tungod kay duna siya katuyuan. Even Jacob, bisan si Jacob mga igsoon, nga usa ka tawo mga igsoon nga dunay tinguha sa iyang espirituhanon nga kinabuhi nga magpagidayog sa Dios. Butang nga pressure sa Dios ang ihang ang mga igsoon. Ug mo'y hinungdan nga si Jacob dili na makatarong og paglakaw. Aron siya mga igsoon makasinati og kausaban sa iyang kinabuhi diha sa iyang pisikal nga paglakaw aron iha gayong mapamatud-an gayon sa Dios nga kining maong tao nga ihang gipili nga mahimong amahan sa nasod sa katawhan nga ihang pilion mahimong maglakaw sa katuyuan sa Dios ug dili sa ihang kaugalingon nga paglakaw. Kung sa unsang paagi gibuak sa Dios ang dagat na pula, ang Red Sea, gipikas sa Dios aron makalatas ang iyang mga katawhan, ang katawhan sa Israel, aron siya makalingkawas mga igsoon gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, aron ang iyang katawhan dalhon nato sa yuta nga iyang gisaan. Gipikas sa Dios, gibuak sa Dios ang dagat na pula aron makalabang, aron makalingkawas, aron mahatagag kagawasan ang iyang katawhan. Ug sa inaingon ani nga pamaagi, gibuak sa Dios ang bato dito sa Horeb aron ang tubig muagas gikan niini, aron ang iyang katawhan sa Israel ug ang ilang mga kahayupan makainom sa maong tubig ug matagpaw sa ilang panginahanglan. Adunay pikason ang Dios, adunay bukon ang Dios, adunay si himuon mga igsoon aron mapadayag o mahimo ang iyang katuyuan. Ug sa samang paagi si Ginoong Hesus ihang gipikas-pikas ang 5 ka tinapay o ang 2 ka isda aron ihang ipakaon sa 5,000 ka tawo. Kung sa unsang paagi gihimo sa Dios ang milagro sa dihang adunay butang nga ihang gipikas-pikas, aduna gayon siya katuyuan mga igsoon.
Tungod kay sa atong paglakaw diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dili kami kini sama sa paglakaw mga igsoon nga naa ta sa red carpet. Dili kini sama sa paglakaw mga igsoon nga murag tag kanang naa ta sa cloud 9. Nga murag paminaw na to sa itong kinabuhi, grabe ka ito kamalipayon, grabe kita ka-bless. Apan dunay mga higayon sa itong mga kinabuhi, mga igsoon, nga kalit lang na makahisinati ka, Lord, unsa man ni nahitapon ako. Nga usahay makapanganoy na lang na, Lord, ano sa pa man mabot ang rapture ka, di naman ako ni kaya ron, oy. Apan dunay katuyuan ng Ginoo. Nganong ihakin ni siyang himo mga iso. Kung atong kahinumduman ang katawhan sa Israel, sa diyang gipagawas niya gikan sa Ehipto, gipikas niya ang dagat nga pula, wala niya kinigidala diretso sa yuta na iyang gisaad. Apan gipaagi niya mga igsoon sa kabingawan, sa wilderness, aron kining mga katawhan mga igsoon padayon nga makasinati kung unsa gayon ang milagro nga pagabuhaton sa Dios nga sa dihang maglakaw sila sa init mga igsoon diha sa desierto, adunay panganod nga mutabon kanila aron dili sila mainitan, o sa dihang maglakaw sila sa gabi adunay haligi nga kalayo nga kahayag nga magapanguna kanila aron pag-aywag sa ilang agyanan. Ang katuyuan sa Dios nga kining ihang katawhan matransform, mahimong mapataas ang ilang value tungod kay gikan sila sa pagkaulipon o giandam sila sa Dios aron pag-angkol sa yuta nga iyang gisaad aron mahimo sila sa kabantugan nga nasod. Ug sila gihatagan sa Dios ug kahigayunan nga mag-transform pinaagi sa pagbuak sa ilang mga kasing-kasing. Tungod kay ang Dios magabutang og presyo diha kanimo, posible nga mobuak sa imong kasing-kasing. Tungod kay gusto sa Dios nga mag-transform ta para sa iyang katuyuan. Ug mao gayud kana ang katuyuan sa Dios. Nga gikan sa atong kinabuhi mga igsoon nga dili kita makahimo sa pagdaig kaniya, dili kita makapalitok og word nga hallelujah, dili kita makalitok og word nga praise the Lord, dili kita makalitok og pulong sa pagpasalamat kaniya, dili kita makakuot sa atong mga salapianon nga bahigano sa paghatag kaniya. Mga igsoon, gi-transform ka sa Dios. I-transform ka sa Dios aron mahimo kang usa ka anak, usa ka tawo mga igsoon nga adunay taas nga valor sa iyang atubangan. He will bring us because He want to upgrade our value. Nga sama sa usa ka gitawag og kaning gitawag og kintsugi. Nga sa dihang nabuak siya, gitransform siya aron siya butangan ug bulawan aron ang iyang ordinaryo kayo nga cup mahimo siya taas ug value. Mao na siya katuyuan sa Dios ug labaw sa tanan. Bukon ka sa Dios tungod kay gusto niyang makita kung unsa ang naa sa sulod nimo. Bukon ka sa Dios tungod kay gusto niya nga gamiton kung unsa ang naa sa sulod nimo. Sama sa usa ka alabastro nga gidala sa usa ka babae nga naisulod mga igsoon nga mahalon kayo nga pahumot nga sama sa giingon sa Biblia, posible kini siya mobalon og 300 ka denaryo nga gidala niya mga igsoon ug iyang gibuak ang maong alabastro. Dili pa din pwede nga tangtangon lang to niya itong takob ato nga anong kinahanglan pa magbibiya nga bukon. Ug ang sulod ni ini nga maong
perfume mga igsoon, usa ka perfume nga garapi ka mahal, garapi ka bililhon. Nga giandam kini mga igsoon sa usa ka pinasahi nga panghitabo nga higayon silang kinapoy o kasagaran gigamit kanila sa dihang adunay burial nga seremony mga igsoon ug idihog kini sa lawas sa usa ka patay aron kini magpabilin nga humot. Ug iha kini gianoy, iha kini gibubo sa ulo ni Ginoong Hesus para iandam ang iyang lawas sa usa ka burial. Nga sama sa mga igsoon sa usa ka sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Nga kung sa unsang paagi nagpadayag kini mga igsoon sa usa ka kahigayunan nga siya pikason, siya bukon mga igsoon dito sa cross. Nga nagpadayag kini dito sa kahigayunan nga ang katawhan gipalabang sa Dios gikan sa Ehipto padung dito sa iyang yut sa kamingawan pinaagi sa pagpikas sa dagat nga pula. Gipadayag kini sa Dios sama sa pagpikas sa bato dito sa Horeb sa pagbuak nining mga bato aron mudagayday ang panalangin, mudagayday ang tubig aron ang katawhan makainom niini. Kung sa usang paagi ang 5 kapaan o 2 ka isda kipikas-pikas karon sa pagpakaon sa 5,000 ka tawo. Ang lawas ni Ginoong Hesus nga sama sa usa ka alabastro nga gibuak aron mugawas ni mga igsoon ang mahalon kaayo nga perfume, ang iyang balaan og hamili nga dugo nga nagsimbolo sa usa ka mahalon kaayo nga perfume nga ang iyang kahumot mga igsoon mopuyanap sa tibuok kalibutan. Aron ang tanan nga makasighot, ang tanan nga makatimaho, ang tanan nga makaambit ni makaambit sa panalangin. Amen. Ug ang sudlanan nga alabastro gibuak kini sama sa nagpadayag kini mga igsoon nga wala na gayo pag-usap. Dili na kini siya pwedeng gamitong pag-usap. Tungod kay ang himo sa maong katuyuan sa Dios dito sa cross himuon lamang sa usa ka pamaagi. Kung unsa ang gibuhat sa maong babae mga igsoon sa iyang mga kamot, mauusap kini ang gibuhat ni Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi. Sa atong mga kinabuhi karon, aduna ba kita'y kasinatian mga igsoon? Aduna ba'y mga higayon sa atong kinabuhi nga nakasinati kita nga sama sa gibuak sa Dios ang atong mga kinabuhi? Aduna ba'y mga pressure mga igsoon nga posibleng nga nagbuak sa atong mga kasing-kasing? Diha sa atong mga kasinatian, sa atong mga pagpangalagad sa Ginoo, sa atong sa atong pagpanginabuhi, sa atong pagdala, sa atong panimalay. Aduna ba tayo na sinatian mga igsoon? Nasasama ni maong panghitabo karon. Kung gibati ni mo igsoon nga gibuak ka sa Dios, nagpadayag ka na nga ikaw usa ka pililhon nga tao nga pilit sa Dios. Usa ka pililhon nga tao mga igsoon nga gibuhat sa Dios. Kung gusto niya masinati nato mga igsoon ang usa ka pagbuak aron kita ma-transform. Tungod kay ang kinisya nga katuyuan sa Dios mga igsoon mao'y mag-andam kanato, mao'y mag-andam kanimo para sa usa ka kadakong katuyuan sa atong usa ka kinabuhi. Kung kini siyang mao nga simbahan mga igsoon ni aging panahon mga igsoon nga sama sa gibuak, sama sa gidukdok, sama sa gibali-bali, sama mga igsoon sa gi-applyan o grabe kakusog kay nga pressure. Alang sa usa ka katuyuan igsoon. Nga kining mao nga simbahan makabaton og taas kaayo nga pagtagan atubangan sa Dios. Tungod kay mga katawhan
Padayon nga nakasinati niini. Ang katawhan nga padayon nga nakasinati niini. Padayon niya nga i-transform. Padayon niya nga i-renew. Padayon niya nga pasination mga igsoon o mga bag-o nga butang. Tungod kay ang nakasulat niya mga igsoon sa libro sa Salmo 147:3, lingon siya nga pag-aayuhon niya katong mga nasakitan. Ilipay niya ang mga nagbagul-agol o gitambalan niya ang ilang mga samad. Ingon niya na kamahayo ang ating buhay ka Diyos. Salmo 34:18 mga igsoon, nag-ingon usab siya dinhi. Hallelujah. 34:18 sa libro sa Salmo. Ingon siya diha nga igsoon, duol ang Ginoo sa samdan ug kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga nakapsa na sa tanang paglaom. Igsoon, siguro nakasinati tag mga presyo sa atong pagpangalagan sa Ginoo sa mga milabay nga adlaw sa atong kinabuhi. Posible nga nakasinati tag mga presyo sa atong mga sa atong personal nga kinabuhi diya sa atong paglakaw mga igsoon, diya sa atong pag-atiman sa atong panimalay, diya sa atong pag-atiman sa atong mga trabaho, diya sa atong pagpang-eskwela. Kamoy hinungdan mga igsoon nga gibati na to nga kung sa ta kabuak o sa ta ka-broken. Ug mo'y hinungdan mga igsoon nga usahay, dili na ta ganahan makikatubang og tao. Dili na tayo sa'y ganahan mangalagad sa Ginoo. Dili tayo sa'y makadungog sa pulong sa Ginoo. Tungkol kay gatong kasing-kasing, gibati na to ang sakit. Iso dili na aksidente na hitabo sa imong kinabuhi. Tungod kay sa usa ka higayon sa atong kinabuhi, bisan pa sa wala pa kay kahimugso ning kalibutan, gihimo na sa Dios, gihimo na ni Ginoong Hesus dito sa krus ang pamaagi aron ang kanang imong gibati. Unsa man kasakit, unsa man kadugmok ang imong kasing-kasing sa mga panghitabo, iya na kanang gipasig-uli igsoon. Iya na kanang giayo. Iya na kanang mga igsoon nga gi-transform aron mahimo ka usa ka panalangin. Nga sa dihang nga atong kasing-kasing ang imong kinabuhi gibuak. Tungod kay ang katuyuan sa Ginoo nga gamiton ka aron ka mahimong panalangin ngadto sa mga katawhan sa imong palibot. Gamiton ka aron mahimo kang panalangin nga daghan pang mga katawhan mga igsoon nga makaila sa Dios o makatawag sa kaluwasan. Hallelujah. Umaw ka na siya ang katuyuan sa Ginoo. Karong kabutagon ni mga igsoon, kung gibati nimo na adunay mga bukat nga naa sa imong kasing-kasing nga mo'y gibati nimo nga gibuak sa Dios, usa lamang kakatuyuan ang gusto sa Dios na ato masaktan ka. Tungod kay gusto sa Dios nga gamiton unsa ang naa sa sulod nila.